Ipayunan ako noon. Giregaluhan ko sa akong kumpare nga titipisot o Inmax. So kanibaw siya nga puting pugar ako sa asawa ni Ernesto Smuka. Unya, ang kadaot wa dito silang balay. Kaya ato bang aging adlaw. Imbis nga daghan kay kong kwarta, ako utang payra ng iyang asawa. Matay, nisugot na ba unta si Ernesto Sumuka? Kaya nahaylo siya sa kwarta, napila to ka milyon ako da. Tuwar ba niya? Ang nakadaot, ang iya na sang asawa din na masugot. Si Inday Janin, kaya di na siya gusto nga mutilaw, usab rin ako. Pero nagpakipot-kipot na tao kay kipaw na ba ako nga. Tuloy sa ito siya pagtingin sa kuwaog sa Tagalog pa ba? Sakto kay wala man silang balay. Ako tong adtuon silang payag. Kay mamumusta ko siyang bana. Kay tungod ba sa kasuko ni Inday Janin. Gituok na ba ito niya? Nastay batay nitang namatay na taron. O wala ka namatay. O buhi pa to. Dito ka bangon kay garabing tukuan yung siyang asawa. Gituok og mayo. Mo na nga. Mo man dito sila ka. Sigurado ko. Tuap ito sa payag na iyang gitukan. Paminaw ko, wala ito kalakaw. Tagsan lang siguro itong ginawa. Kaya parte ba itong huwag kamot, Inday Janin. Pastilan, may intaog. Diba sunod na ito dahil. Haron, kami na lang si Inday Janin ang mag-ipon. Anytime. Atong lahol sa payag. Oo. Ang resulta ni ko ano. Ito, nalipay na kay natin. Kwanta ng hiyata dito itong tungso kay bisag ulo na tatay pasyon. Ay, siksaba dia. Ayaw, tidak. Kinag-unhong ko ni noon. Ayaw, tidak. Kinsa may di masukuan na. Kinsa mga asawa ha, di masukuan ako no benga. Di ko nimo pagawson og balay. Kay hadlok ka nga magkita-kita ko ni Rotong Tungsok. Hadlok ka nga makatilaw kung balik ito tong tungsok. Nyaman himan, pag-ari nito tungsok, nagdagdag ang kwarta. Hinsugot ka. Sa asawa di masukuan na. Buong kang gibag. Ay, kayo na kay tatunay, kay naghihatan itong pati tanghanang kwarta. Hanang kwarta. Tungod lang sa kwarta na dani ka mo nang imok sugot ka nga. Makatilaw nung balik sa tugsok na ko. Umisugot pa lang nung kaato, di. Klaro na kayo, ang kwarta nga, di na kita siya magsige kwan sa atong yang kwarta. Naaman ni mo ang kwarta, nayabag ka. O karon, naaman ni mo kwarta, turay, butang na ko sa kabinet. Karon, gamitan ang kwarta, adto dito sa purinarya, pagpalit na naglungon ni mo, kay tiwasan di ka. Kato, basta mo balik pagay po yun ito siya tututugso. Batag nato yung kwarta. Paghilom na diya kay, akong kuha ang kwarta, kay para mo ato kag purinarya. Pero ang kwarta, morning kwarta, gamitan ni, ato dito sa purinarya, pag andam daan og lungon ni mo kay, og mubalik pa gani kag, kuha na ko, nga, di ko pagawson og balay, papuyoon akong balay, kay hadlo ka, magkita-kita amin nito tong togsok. Hugot rin magkaini pagkakuan mo na. Ay sos, sakto na nga na, kapira ka, oh, balik na dito, lungon. Day! Ay, balik na. Bay! Doon siya naman ka, bay? Bawali resulta. Resulta na nisa. Hatag-hatag ka na kong kwarta. Imbilon ta nga malipay ko kay dagaan ko na mo kwarta. Ang akong asawa na sukpo manon. Isang ulo lang kita to. Mo bitay ni balik ko bay. Kay wala pa man siya masugot. Basig masugot na siya nakahuna-huna na ba? Na pwede na ko mo balik niya tilaw. Kay na naman na namang kwarta na ko nga 3 milyon ako naman ang gibayad nimo. Ayan, sa resulta ni ron. Ako nagi tuka magula. Bay, mauna day masugot ka rin nga mo balik ka tilaw nimo di. Puta na siya kay basi di siya nuno na siya musugot. Okay naman yan, kagidawat man yung kwarta. Okay rin ka, bay? Okay rin kayo, basta patyon, teka buang. Maon na ko ng kwarta, bay, oy! Ayaw na patya! Ayaw patya ba?